Ang lawas nga nabanhaw. Unang Korinto Kapitulo 15 versikulo 35 hanggang 58. Kon adunay mangutana kon unsaon pagkabanhaw sa mga patay ug kon unsang matang sa lawas ang ilang maangkon, aniya ang akong tubag ni anang tawo nga wala gayoy nahibaloan, kon magtanom kita og o sa kabinhi sa yuta, kana nga binhi madunot una ay hamutubo. Ug bisan unsa nga binhi ang imong itanom, kon mutubo na gani, lahi na ang hitsura ni ini kaysa dihang imo kining gitanom. Ang hitsura ni ini sumalaman sa pagbuot sa Dios. Ug ang matag-matang sa binhi adunay kaugalingon nga hitsura kon mutubo. Mao man usab ang lawas sa tanang adunay kinabuhi, kay ang mga lawas dili managsama. Lahi ang lawas sa tawo ug lahi usab ang sa mga mananap, lahi ang lawas sa mga langgam, ug lahi pagayod ang sa mga isda. Nagkalain-lain ang gibuhat sa Dios dinhi sa yuta ug didto sa langit, ug ang tanan nga iyang gibuhat matahom. Apan managlahi ang ilang katahom. Ang katahom sa mga butang didto sa langit lahi sa katahom sa mga butang dinhi sa yuta. Lahi ang katahom sa adlaw, ug lahi usab ang katahom sa bulan. Ang mga bituon aduna poy kaugalingon nga katahom. Ug bisan pagani ang mga bituon aduna may nagkalain-lain nga katahom. Ingon ni ana kon banhawon na ang mga patay. Ang atong lawas karon madunot, apan kon mabanhaw na, dili na gayud kini madunot bisan kanusa. Ang atong lawas karon huyang ug dili makahatag og dungog, apan kon banhawon na, kini mahimong ligon ug dungganon. Ang atong lawas karon yutan-on, apan kon banhawon na, kini mahimo ng langitnon. Tungod kay kon aduna yutan-on nga lawas, aduna puy langitnon nga lawas. Kay ang kasulatan nagingon, ang una nga tawo nga si Adan gihatagan og kinabuhi. Apan ang ulahi nga Adan nga mao si Kristo gihatagan sa espiritu nga naghatag og kinabuhi. Dili ang langitnon nga lawas ang nauna kon dili ang yutan-on nga lawas, ug dayon musunod ang langitnon nga lawas. Ang unang tawo nga si Adan yutan-on. Gibuhat siya gikan sa yuta. Apan ang ikaduhang tawo nga mao si Kristo gikan sa langit. Ang mga lawas nga yutan-on sama gayud sa lawas sa tawong gibuhat gikan sa yuta, apan ang mga lawas nga langitnon sama gayud sa lawas ni adtong naggikan sa langit. Busa ingon nga ang atong lawas nahisama sa lawas ni Adan nga gikan sa yuta, moabot gayud ang adlaw nga ang atong lawas maisama usab kang Kristo nga gikan sa langit. Mga igsuon, ang buot kong ipasabot mao kining atong lawas nga yutan-on dili mahimo nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Ug kining lawas nga madunot dili makapanunod sa kinabuhi nga walay katapusan. Paminaw kamo kay sultihan ko kamo ni ini nga tinago, dili kitang tanan mamatay, apan tanan kita, ang atong lawas, bag-uhon sa Dios. Kini kalit kaayo nga mahitabo, sa makakalit sa o sa kapagpamilok. Kay sa pagtingog sa katapusang trumpeta, ang mga patay banhawon dayon ug hatagan sa lawas nga dili na madunot. Ug kita nga buhi pa, bag-uhon usab ang atong mga lawas. Tungod kay kining lawas nga madunot ug mamatay kinahanglan nga ilisan sa lawas nga dili na madunot ug dili na mamatay. Busa kon kining lawas nga madunot mailisan na sa dili madunot, ug kon kining lawas nga mamatay mailisan na sa dili mamatay, matuman na ang giingon sa kasulatan, giwagtang na sa Dios ang kamatayon, gipildi na ang kamatayon, ug wala nay gahom. Ang kamatayon adunay gahom kanato tungod sa sala, ug adunay gahom ang sala tungod kay aduna may kasuguan. Apan salamat sa Dios tungod kay pinaagi sa atong Ginoong Hesus-Kristo gihatagan niya kita og kadaugan ni anang mga butanga. Busa, mga hinigugma ko nga mga igsuon kang Kristo, pagpakaligon kamo og dili gayud matarog sa inyong pagtuo. Pagmakugihon kamo sa buluhaton nga gihatag kaninyo sa Ginoo, kay nasayod kamo nga aduna gayoy kapuslanan ang inyong mga paghago alang sa Ginoo.